Magad lang maghandos. Laylasab kahog na sa tuang panaguban sa atong tulamanon ang mga balak ni Bay Ronnie Bay Librado. Sa pagkaron, atong balakon ni maong adlaw maghandos, bahoy na tao balak sa mga ray na kandidata. Okay, nabalaw silang balibad. Ilabi na good siya mi-ime. Muna nga atong balakon karon, kinibalak sa ato ang kapalaran sa matag usa. Muna nga ato nga titles ng balak karon maghandos nga gitawag og ang kapalaran. Okay maghandos, di ta maglangay, kinalangay na ta. Ano ito nga balak nga naguluhan? Ang kapalaran. Ang kapalaran. Ibabaw ni ining madanlog tang kalibutan, kitang tanan adunay managlahing mga dalan nga atong gisubay ug giagian padulong sa atong kalampusan ug kapakyasan. Adunay matarong nga dalan, adunay hiwi ug baliko nga dalan. Ang nasangpit nga mga agianan ug dalan mao kini ang gilatas tang mga kapalaran. Kay samtang sa matag usa kuno kanato, sa atong mga kapalaran kita maoy naghimo. Kung asa kita paingon, depende na sa atong kaugalingon. Kay kita man kunoy magbuot, kung unsaon nato pagkabot, kung unsaon nato pagpaningkamot, aron sa matag usa atong makabot ang mga pangandoy nga sa atong kasing-kasing kini nagidlot. Ang uban usab nag-ingon nga sa atong kapalaran karon walay nasayod kung asa kita paingon. Ang kadaugan ba ang atong padulngan o ang kapakyasan ba ang atong mapuntahan? Apan matud usab sa uban, sa matag usa kanato adunay nakalatid nga kapalaran og dili na kinahanglan pa nga atong pangitaon kay moabot lang sa atong kaugalingon nga dili kini nato damhon kay ang bugtong nasayod ang labaw ra nga makagagahom. Okay, maghandos, makato atong balak nga naguluhan, ang kapalaran. Kamu diha, kung sa may inong kapalaran? Sa English pa maghandos, kapalaran, horoscope. Okay, maghandos, atangi sa itong pagbalik sa atong talamanon, mga balak ni Bay Ronnie Bay, kay na madunggan ang mga balak kani adto karon na maghatag inspirasyon sa atong kaugalingon. Ako magyahan niyo sa pag-like, pag-share o pag-subscribe sa atong YouTube channel, ang Star Radio Tayasan page. Kinalang, iniwalagad sa kanginan, Bay Ronnie Bay Librado Bingon, pag-usap ng adlaw kanatong tanan.